Mga igsuon, mga anak sa Dios. Adunay usa ka ilado kayong pastor. Nailhan siya sa tibuok kalibutan tungod sa iyang pagtudlo mahitungod sa paglaom ug sa pagtuo. Ang iyang ngalan, Rick Warren. Siya ang pastor sa Saddleback Church ug author usab siya sa bantog sikat kay nga libro nga The Purpose Driven Life. Daghang Kristiyanos ang nakahata, nakadawat og inspirasyon gikan sa iyang mga sinulat ug mga pagtulunan. Apan sa iyang personal nga kinabuhi, nakaagi siya og usa ka dako kaadyo nga pagsulay. Ang iyang anak nga lalaki, si Matthew Warren, nagpakamatay huban sa dugay nga pakigbisog sa mental health. Ang balita nakahatag ng dakong kasakit dili lang sa pamilya kundi sa ilang church community. Apan human sa maong trahedya miingon si Rick Warren nga sa kinabuhi adunay mga butang nga dili gajud nato masabtan. Apan bisan pa niana ang tao mahimo gihapon nga musalig sa kaayo sa Dios. Usa sa iyang pamalandong mao kini: ang pinakadakong tingwa sa tao dili ang pagkabalo sa tanan nga tubag kundi ang pagsalig sa Dios bisan wala pa makita ang tanan. Ang kasakit mahimong makapahuyang sa tao apan mahimo usab kini nga magdala kaniya nga mas muduol sa Dios. Ang iyang kasinatian nagpahinumdom nga bisan ang mga tao nga nagtudlo og pagtuo makaagi usab og dagkong pagsulay sa kinabuhi. Kini nga pagtuo bisan sa kalisdanan mao'y makita sa ebanghelyo karong adlaw. Usa ka opisyal sa hari nga adunay anak nga nagmasakiton pag-ayo. Miduol siya kang Hesus og nangayo og tabang aron ayuhon in taon ang iyang anak nga hapit na mamatay. Bisan pa wala niya nakita ang milagro, misalig siya sa pulong ni Hesus. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang tinuod nga pagtuo mao ang pagsalig sa pulong ni Hesus bisan wala pa makita ang resulta. Sa ebanghelyo ang opisyal ni hangyo in taon kang Hesus nga muuban kaniya aron ayuhon ang bata. Apan imbis nga muuban dayon, gisultihan siya ni Hesus nga mopauli na kay maayo na ang iyang anak. Kadto nga mga pulong ni Hesus nagkinahanglan to og dako gajud nga pagtuo kay wala pa man siya nakakita og ebidensya sa milagro. Ang ebanghelyo nag-ingon nga ang opisyal mituo sa pulong ni Hesus og mipadayon sa iyang pagpauli. Kini nga lihok nagpakita sa tinuod nga pagsalig. Wala siya ni hangyo og dugang pang mga signs o mga pamatuod kundili misalig siya sa gisulti ni Hesus. Sa atong kinabuhi, dili malikayan nga natay pagka sigurista. Usahay gusto nato nga makita una ang milagro, dayon diha pata mutuo. Gusto nato nga sure na ang tanan sa dili pa kita mosalig sa Dios. Apan ang ebanghelyo nagtudlo nga ang pagtuo usahay magsugod sa pagsalig bisan wala pa makita ang tubag. Ang tinuod nga pagtuo mao ang pagsalig sa pulong ni Hesus bisan wala pa makita ang resulta. Ikaduhang punto, ang milagro sa Dios usahay magsugod sa usa ka pulong nga atong tuuhan. Sa pagpauli sa opisyal, gisugat siya sa iyang mga sulugoon o giingnan siya nga naayo na ang iyang anak. Sa dihang iyang gipangutana kung kanusa nagsugod ang pag-ayo sa bata, nahibaluan niya nga mao kadto ang oras nga miingon si Hesus nga mabuhi ang iyang anak. Dito iyang nasabtan nga ang pulong ni Hesus adunay gahom nga makahatag og kinabuhi. Busa ang ebanghelyo nag-ingon nga siya ug ang iyang tibuok pamilya mituo kang Hesus. Ang milagro dili lamang pag-ayo sa bata kundi pagbag-o sa ilang pagtuo. Ang usa ka pulong gikan kang Hesus
nakapahimo sa usa ka pamilya nga mas mutuo sa Dios. Ang milagro nagdala kanila ngadto sa mas lawom nga relasyon sa Ginoo. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Matthew 7:7. Sa binisaya pa, pangayo ug kamuhatagan, pangita ug kamo makakaplag, panuktok ug kamo ablihan. Kini nagpasabot nga ang Dios mamati sa pag-ampo sa tao. Usahay dili nato dayon makita ang tubag apan ang Dios naglihok sa hustong panahon. Ang milagro sa Dios usahay magsugod sa usa ka pulong nga atong tuuhan. Story time. Nahinangutana nako kung kinsa ba ang patron sa mga nag-antos sa sakit sama sa cancer. Ang simbahan naghatag og inspirasyon pinagi sa kinabuhi ni Saint Peregrine. Si Saint Peregrine usa ka pari nga nag-antos usab sa usa ka seryosong sakit sa iyang paa nga halos putlo na unta sa mga doktor. Apan sa iyang pag-ampo ug pagsalig sa Dios, giingon sa tradisyon nga milagrosong naayo siya. Tungod niini daghang mga Kristiyanos ang muduol kaniya sa pag-ampo kung sila nag-antos sa sakit sama sa kanser. Ang istorya ni San Peregrine nagpahinumdum nga ang pag-ampo, pagtuo, makahatag og kusog sa tao bisan sa panahon sa pisikal nga pag-antos. Ang importante dili lamang ang pag-ayo sa lawas kundi ang kalig-on sa espiritu. Ang mga tao nga nag-antos sa sakit usahay makasinati og kanang kahadlok o kalibog. Apan pinaagi sa pagtuo, sila makadawat og kusog nga gikan sa Dios. Ang kinabuhi ni Saint Peregrine nagpahinumdom nga ang Dios nag-uban sa tao bisan sa iyang sakit. Ug bisan sa kalisdanan ang paglaom magpabilin sa kasing-kasing sa tao nga nagatuo. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karong adlaw nag-awhag kanato sa pagsalig sa pulong ni Kristo. Usahay ang kinabuhi puno sa mga kasakit ug mga pangutana nga lisod kaadyo tubagon. Adunay mga higayon nga mura og hilom ang Dios sa atong mga pag-ampo. Apan ang ebanghelyo nagpahinumdom nga ang pulong ni Kristo adunay gahom sa paghatag og kinabuhi. Sama sa opisyal sa ebanghelyo, kinahanglan kita mosalig bisan wala pa nato makita ang milagro. Ug pinaagi sa atong pagsalig kang Kristo, ang atong kinabuhi mahimong saksi sa gahom sa Dios. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.